Kalau di mungkal diri na may patama rin ang luwag. Maguling ini kalau may parang ganito. Karan lagi. Kan yung mga sama. Basa. Hi guys, nagkita ilalilin guys. Karoon na ang adlaw sa bunyag niyo. Sayo ta guys, kay magtabang ta rito luto guys. Naabot na ta diri guys. Ang among langga natulog pa among langga-langga Ito ta sa kusina guys. Gamay man niya. Wow, busy na lagi sila. Sana all abot si Madam. Agoy na humana ang lumpia. Agoy, pagkasun na kita nimo. Sumpaya nun. Nang, nagawin man ka na ang tilawi itong sabaw ng rin. Ay, sus. Ikaw betis din mo. Dito nagod nagkaon diha. Uya o kanda kahadlok mo. Lablab nanay, patilaw ka nino. Unsa din na siya. Lapuhan niya karon datay, surang-surang datay. Sige tay. Kuwang sa kuan. Kuwang sa asin. Aga daang mo pagit himarat lagi. Kuwang sa bitsen. Aga. Himarat gilagay. Di ba himara? Ningon ako nga kuwang. Oh dai. Sabihan di kanin kaya. Nasaan ti iba guys, magsimba na siya. Good morning. Happy Sunday, te. Happy Sunday. Ay Sunday dai. Apel lang may panay. Kiwa-kiwa na sila ka na guys. Iya mo labi. Kumbaon na ni Alan. Butay sa tubig na. Dali. Ito na, ilumpia na siya. Ikot na nimtay ko na nimtay. Atak. Ay na, pag siya babay na gawala. Pagkita ko sa pagkulit mo kita to. Ang naon lala. Bukan sige balik ko balik. Dili na gabi dun din. Basta tong pagkulit. Dagan pa sa suko na ni. Hello guys. Tadi si Alan, aba magitang Intoy. abuto man gid. Bitoy dai kitong ay puti dito na ito. Tara mo sa nag-video diha ya. Ayaw niya alasan. Di ko na siya magparabi kay Marcos Torres niya yung cellphone. Ay, memori ako ng cellphone. Ha? Ay, wala yung memori. Wala ka na. Ito yun. Ang kuan lang, diliton lang dahil yung paghuman ng upload. Hasta man ang ako, man yung memory. Buisan. Mamay na ni. Ako cellphone ako dito man pagtawag mo. Buan. Dire naman din akong utok ko ibutang. Nasa mga to Tama mga memory ba? Memori lang yung memori. Ako rin kuanda yan. guys, Di kape. utok daw ni Abrel guys, nahimo ng memory. Kasi sakto, ni lumpia man da. Oh, Sige. makuha naman na siya Pupos mong gulingon. Bangin dito. Lumay lang kainin pa kayo. Ay ako na lang basuriro. basuri. Naglikay na siya ipagas plato ba. Di na mo kayo nasa. Ganina lang nasa problema sa plato. Ay na din nasa na ng plato di ay. Sa ako. Sa ako man yung plato. Sa man yung hugasan. Dalaw na ko dito sa karangkuan ba sa checklist. Dali tinggas niyo. Nanay, nana ko no in charge sa plato guys. Gawrat na ko siya ng mga basura. Oh, Garbage boy, better. Uy, sakto na dudong. what na siya karon nga. Libot na ang kuan. Uy, Saan na? pautas man jud. Lang. Dapat ko kasi dapat. Ang hugas ba ako gahapon guys. Okay lang ko na. Hapon man. Lagi. Wala na ako na gloves kaya nang hugas ko kagahapon. 24 hours man ko na pagpangyan. Ikaw pe. Ha? Salad? Jesus. Ano ang salad? Tagai. Basta tayo. Tagai. Buong Tagai rin si MJ sa salad ko na tao. klaro nga bata yan. Busy na ko lang ako na. Samok-samok ka din ni kuya. Yan, nagyan ba mo mamalilin yan nga maghiwa kag panakot yan. Ay. Na, walay bakante.
Oh, dara oh. San April. Ha? Manakot sa spaghetti. Oh, Kasi, mana. ako sa spaghetti, sibuyas, Bombay, ahos, ha? Oh. Saya. Tanlad. Ikaw na. Ako na. Panakot. Sige. Beri lah. Kung sa bangko, kanaw na akong... Manang kabis din. Hindi sa bayang-bayang kay focus mo. Palin mo. Vince? Ayan na lang na, ugdi na. Murag na siguro na niya sa atin. Naraya at sal ang kanang bitong bumbaya pareha na sa kinilaw bitaw nga o pinupinuhon kay Ay, ito na ako siya. spaghetti man. Ama nang kuno man say sa tong hat Kaya isayid ka ba? gatas nimo. What? Lang pa sa tong gatas sa tindahan lang o to. O isa. O condensed. Isa lang. Ketchup ay kanang ketchup isa dayon. Ayaw ni ihurot yung susa ta. Tumaon ketchup ra lang mo ibala kay. Ang ketchup pila ka bubutang duwa sa taman sa nagbuwa. Taman magpuwa. Tanaw sa ubos, parang tanaw ko nagpuwa ba? Puwa. Puwa kaya itong tubig. Te! Sige. Galing sa hunong na nung ba? Kapitkan ka na ko no, hunong di ka no. Kinutanay na na iya. Lalang video na ka, sorry. Yes. Wala na edit-edit diretso na na-upload. O, para ba ko ilis na? Kapilan na nga video na. Sige lang, wa pa magana ni Maho. Wa pa. Kaniro! Nanimaho na natawa pa, agay. Batog ra kita kay. Saan magawa na alam ranay? Hmm? Ya. Oh, yan na. Kaya ko ito yung hugas kaniro dito. Uy, maghiwa ganita. Wala yung dagon. Sabal-sabal na ako. Ano? Wala kaniro na pa rin. Kita na yun. Kasi asay kong kalain, say. Ilalan? Siguro to ko natabo kanina ba? Gamit nila dito tayo. Wala sila siguro gamit. Kaldero? Oo. O, humana man asla gamit kaya na humana man asla lapwa. Nya ang tinay basing gilapuhan nila. Duha man to ah. Ada turo luto ah. Lan. Wala tara, ako hugasan. Ay, kala. Hoy. Ano dede? At dako na tata, iso ka ko nang tutang. Tanawa. Nakuan na sililin kay wa man nasulod tanan gahapon kay nakulangan ang baso sa sabon di ay. Daw ang lumpiaon guys na kuan na naluto na ni tata. Ato na ning ipatulo para magtulo-tulo. Kana para na sa paklay. Magsuroy sa ta. Daw ang humba, nyalan guys. Kana kanon. Si Kuya Dandan. Si Sir Ngayan, si Jongjong, si Kuya Abrel. Ay, mo malilino. Nangaon ang mga bata og salad guys. So si Relona nag-inom sa coke. Si Mr. Gingayan perting bisiha gini tata. Oy. Si Tats Vlog, bising-bisi pa na siya. Kana ako sa nang ipabugnaw. Koy kutsara na ita guys, ano sa kutsara na. Pag-iilis din mo. Pag-ilis na din mo mga bata ha. Nakakaligo pagkata. Guys, magripak na taog. Lumpia. Putus! Ako na, Parihar na pa. Balik ko na baligya. Ripak, putos, mura na siya pa. Ay, Salaan ra. Noy, tubig day, Noy de. Erin ka po ni mo, sentral. Noy, tubig palihog, Noy de. No. Kato sa kwan, Noy. One. Sige na, padali. Sige na dayon. Guys, gisapiring na may kaya alas 11 na. Pagdali, Noy. Noy, isulot sa yahong palihog, Noy. Isulot sa yahong. Tubig nga kung kunawa, Noy. Harina din tani, Noy. Salamat, Noy. Waday di harina, Noy. Ayun na ako isa. Nahawa mo diya sa lamisa. Tanong. Pwede na kong butad. Pa, na may lamisa nga isa. Aman. Aman ta, kananan ni tata. May yung kutsara na pagkata na niya. Gamay ra sa Ay, dato tao katon dato mo hawani palihog. Daw diya siya pagutad. asa. Kanada na. Tsaka.
Di na yung roteng beans lang, kamay lang. Ikaw po. Daghan mo good cabbage, gulot mong cabbage. Habuan na raw. Hugas, ano dito pa? Ano ay? Sa hugas, 20 pa hugas. Si Kuya Kinkin ka, kaya makuha ko ang ikaw. Ha? Okay. Ni. Kuya Kinkin. Ano, si? Jut lang pa. Ano sa may gutaran mo gamiton ka niya? Ako lang magkuha kay dito makuha ni Bintoy dako man kato. Makaya na niya bitbit. Ayaw paglakaw. Kaya di mo na mahuman dripak yung Nga ni radio. baligya. Ato na. La, di manoy pagripak probya. Hugasin nga tayo, Chi. Ya! Sige na. Kuha na tong cake. Last na, hugasin nga tayo. Pag video mo ha, para madugangan sa ako video ha. Yate ka Bintoy. Uyo manoy ba? Ay kabalaka kay Moygi ko ni tata litsun gini si Bintoy. Hi Sala. guys. Buhat yung salaan. Yeah. Dito yung pa napaghugas. Uyo ba? Hi guys. Okay na yun. Di ano dikig. Ano na Tarungan ninyo gripak ha. Pag video mo ha. Uy. Agaw. Go! Yan. Daya.
Si Papa pod mulutuan ng paklay guys. Kaya yan ang potahe karon. Tabangan niyo sila guys kay Lagi. sa ba? Unsa ba? Kasi ako tapagan ka ng luto na. Agoy. Sabay noon nga. Agoy. Agoy. Kung mga bata ka daw. Agoy. May gani kay na ay rescue si Father og singka kay wala. Dugay pa Agoy. kahuman kay kalas kay Kiyay des lamisa. Agoy. Unta day pato? Tarong da pa. Kanay mo pa bikil gina pa ba? Bikil lagi na siya. Dili kun halas kay Kiyay wali ang kahimo kay agdagan sa luyod, dagan sa tikat, dagan na kay Kiyay. Na. Di ka na maningala pa. O kana si Madam? Koy muna taon niya taon. Agoy. Ingon ka NC kay gamay imong kalha. Ay dako, gamay man lagi. Ang apuhan mo'y magpre. Ang dako nga taas laki ko. Sa imo nawa naman. Hoy pare. Dito kami sa kusina ka. Dito mo sa kusina ha. Ikaw na. Iwan kami. Gana na promote. Napabeng. Ay karon na. Pagawas na ng beng de. Ikaw siguro na. Ampuin na din ma. Oh, insakto na siya. Oh, sige. Ma, tawagan na sila dito ko. Ma. Dito ba ito? Salamat po sa kanang magasya na ang nagawa ni Lord. Handa ni Lord para sa iyang bunyag ni Rismon. Laot ang tayo noong na ikaw ang magagayakan niya. Ikaw ang magtuloy sa dalan na amay na panasibayon. Salamat sa Lord sa kanang sa kabasok sa lawas na amin na tayo. Ngayon sa Lord ang salamatan, pinagay sa nilip ka na kasi ito, nabuhi-buhi ang hari, Diyos na usan yung paganda ng tanan, hantod ang pangituran. Amen. Oh, sige na. Sige na. Hello guys.
Ayun, nasip ko, nasip ko. Sana may pera ako sa Mjin ang. Pwede naman sa karit ka ba? Pwede itong tao nagwatang karit ka. Yun yung kauban ba? Sa try ka. Ay, nagigil ko. Ako, itawag ko man ng balbalik. Dito, madam. Pagbalik mo pagka ipatuyok na silingpan pa. Dayon, madam. Ganto, dayon. Hi, good morning. Good morning. Sige sa sige. Ta, sige ta. Naman sa siling ay electric pan dito. Kain na kayo. Wait, sa mo, mga kamo kay puso ko na din ron. Spaghetti. Ah, naikotsilyo ah. Alam, grabe eh. Yung isang baboy tao, kunis-kunis. Sige na, sir. Kaon na ka. Amat to siyang ging. Ano naman? Tangan asin sir. Oh, sili. Ay, mo mamangging na na. Spaghetti is life. Spaghetti talaga yan sa kanya. Kahit breakfast, lunch, dinner, okay lang yan sa kanya spaghetti. Wow. Pati na yung spaghetti. Oh, lusaktan. Andam naman. Manaka. Gara kinigyan si Sir Ma. Nakabasa. Ganyan pagilusan yan na. Inaawat mo ito, mga... Lolo. Sama sa vlog si Tiboy Lolo. Inaawat mo, mga... Unya pa mo, sipin mo video-video lang kami. Hi guys. Kaon na. Parang napagkawalan, inaawat mo ito, mag-uso kami. Imbitar lang, ang amin yung imbitar. Ay, hindi na ako with the Lord na. Check, go swing, go swing. Nirata ka eh. Nadam, kaon na dam. Ako nami. Thank you Lord God.
Angging? Bisita kapgo. Kani kapgo ni siya guys. Kani kapgo. Kana sundalo na. Ano ila. Kana imay na. Patutyas na. Say, basing yung likod yung paningot, say. Ang bata na yan. Ganina, bisa kinang sa center kung tumulong ko lagi sa mga ang kaya no, siya nagsikat siya. Ano? Nasa mong mama. Bulag sa mong mama. Among mama na isla. Siya na sa kantin. Ah. Daya to, di ba mo ko nagpamuan? Order ni mama. Ikaw na dala sa order niya to kay Inday kay Adi na nyo hulatan? Ara man sila siya. Ah, sila. di ba kanya-kanya na yung kamera ni. Lights, camera, action. Dili. Bala lang Janes, kamahuran na mo. Kung kasal. Oh. Nawang kami na pag Salamat kayo. Salamat po. Dalam din. Sa lusip ano na kayo. Tay, masan mo ang kaya na. Ako din. Mario, ubanta ha? Mario, magbanta ka. Tay ka. Mario, magbanta ka ng kanin. Salamat sa ayo. Anting. Kami na lang pagkwala sa inyo. Bye, Panan! Alis sa dami akas! Dali sa dali doon! Sige lang, talo-talo. Baka mo sa pitadusin, di na pulang ka. Bye-bye! Sir, salamat ha! Salamat! Kung ano na kasi marininday! Madam Tutsi. So guys, nahiwanay na. So wala na yung mga bisita. So kita na rin nabilin. Dagan pa kay sobra guys. Maniod to ta. Kaya wala pa ko ni kaon. Sige kung kurit-kurit ganina. Wala kita ngunita sa kusina kay di magita ganahan pagkaon. Karon magsulo ta pagkaon. Magsulo ko guys. Kain ta guys. Sino, manila yun? Sus nakaadlong-ang man ta ko sa kamot saging da. Yan ba natin siya? Ngaon ta guys. Alin ka? Sige na. Uy, dali na ipagalahala diya. Hello, ate. Daghan kayo. Salamat. Daghan kayo. Salamat, ate.
Alay, mga unta. Hindi na po sila ni Madam Tuts. Dagan yung kayong salamat sa imong mga blessings nga gihatag sa ako. Hindi ko ka-explain. Alay, mga unta. Kaya nindot pa kayo ng pizza. Maaga to sila. Oh, diri sila ni Madam Tuts na nanguli na po sila niya. Daghan mi. Oo, kung baan hindi ko ganyan ko lang, di na si Madam Tuts makakaon. Di na sila makakaon na may gani nasigo sad. Oh, nasubraan pa napay bami, Dakan ka sobra. napay pakla, napay humba, napay spaghetti, wala na hurot. Ang litson mo na hurot. Oh, okay. May bala na safety lang sa kuan kana ang litson.